karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Kinsa man na siya, day. Og diin man mo nagkailaan ng Jeff, day, oy. Si Jeff, ang lalaking naaan atong kawatan. Ang lalaking susama sa panagwa ni James. Nakita mi lang, nagkasulti mi. Ang iyang pagkatao, susama gyud ni James. Lakip na kanang iyang tingog. Ug bisag pihungon ko pa nga akong mga mata. Ug maminaw sa iyang tingog. Siya gyud si James. Day, Ug dili kalimot sa tanan nga. Patay na ang akong panang. Siya palang unta si James. Siya palang unta. day. Ay. Oh. Ay, hala. Hala. Buntat man day kayo. Doon na para ba ko trabaho nung dinis compound na. Si Sir Jeff. May payon man. Yay. Ako naman tingali na hubog. Si Sir Jeff, man tingali matarog sa mong giinom gabi. Ay, malabad ba yung akong oda? Ay. Oh, Nay! Nagbata naman ay ka. Nagkaluto kong pumahaw na eh. Sige na, kao na rito. Pastilan, ikaw manood nagluto. Saong na. Na-knockdown man ka. Gibiyaan talaga kagabi kay saong miligi naman ka sa sahog. Mao ba, sir? Pasensya na kayo, sir, ha? Pasensya na dyan. Ay, diem de kagabi, sir. Noy, nagkita mi si Laura. Ha? Nakita mo si Laura? Uy, tarong gani diha, sir. Ikaw, gano. Magyog kong kabuangan. Magyog kong bunuangan, sir, da. Noy, wa ako magbinuang. Tinuod nga nagkita gid mi si Laura gabi. Ug abi mo, nalipay kay ko, Liberto. Nalipay kay ko. Magunsa pa man to din eh. Haring ako alos. Wan na gid na mugimog si Jokol. Niya na ta din eh. Kinahanglang magkumbinsir ta siya. Duta tigo nga. Unya ginamutoon ni mo. Di na po ikaw ang iyang amo. Duulon ko si Jokol pagbalik. Moduol sad ko. Dinhi ka lang, Tiking. Ikaw lang unya ang magdaglaw ka dito. Diri lang ko. Diri lang ko. Kita ko espiritu nga naslapo kay. Maulan na akong kanon. Suyopon ko na. Pagbantay lang. Nga dili ka makadaog baga gikan sa Hades. Ha? Ha? Jokol, Haring Aquilus. dili gid nimo ukbon kanang sikretong kaban. Sa una, giswayan kung taog ukab ang sikretong kaban. Og peligro kini kayo. Kay tingali kita ang mahog diha og mapriso. Og wa na yung makakuha kanato diha sa sikretong kaban. Mao ba? Bisan pa bag tagaan ko ikaw ni ini. Oh, Kristal? Oo. Kristal nga puti. May gaon kini. O kung ako kining ihatag nimo, maimo na ang kalantip sa panabot. Doon ako'y tulo na ini. O maimo kining usa. Pagkanindot sa puting kristal, og ang ngayan ko niya na kung idugang ko ka na sa pagbutang sa kong agtang.
hinaot pang makumbinser ko siya. Oh, hawiri, aron maklaro mo ang kasanag sa puting kristal. Day, ni Ana Day, giilisan ko na ang bata para panglakaw. Og ako sab Day, nakailis na sab ko Day. Asa man ta, Mami Laura? Wa ko'y trabaho ron kay Domingo. Isurot ka, Francil. Kamu nang tirang. Ay, Manurita? Oo. Panagsa na lang tang makapanuri, di pa? Maayo kay wa mo anhi dinhi karon si Aki. bitaw no. Wa lagi mo anhi si Sir Aki ron. Ngano magkaha? Ay, maayos sa baya to si Sir Aki, Day. Pero, puguso lang sa iyang gugma. Di ba, Day, no? Wa ko malimot nga doon ako'y mga utang kabubuton ni Aki. Sige na mo. Dili na ta maghisgot ni Aki ng tirang. Ay, Tana, Ay, tana, sige. Mami. Uy. Mami Laura, doon na may nanuktok. Ablayan ng tirang. Ay, ansa may toyo? May buntag. Ay! Patay! Ay, patay! Patay! Ay! Ay, patay naman ka! Ay! Dili ko patay. Ay! Day, patay! Day! Patay! Day, patay! Day! Nang, Ay, Day! Dili siya patay. Ay, ha? Siya si Jeff. Ay! Siya ang sasama og panagway ni James. Aha! Ay, hala! Ay, kuyawa na ako! Ay! Daddy James. Francil, Ay. dili mo siya amahan. Siya si Jeff. Asa ko pangitaan si James? Ako lang si James! Si Diang! Mama! Diara ako sa imong atbang! Waman ni mo ako papaulian! Kuhain kong laing pino, ha? Kuhain kong laing pino! Hubog ka na, ma'am, ay! Ayaw malabi! Magsugal ka na hinuunon niya! Ayaw pagbuot. Kuhain kong pino. Pagdali! Ay, unsalan man, oy! Hapit ako maigo sa butilya sa bino ngayong gilabay! Naunsalan man si Montean! Gibiyaan ko ni siya ni James! Ay nga, no? Dili di ay Jeff ang tinuod nga pangalan ni Sir Jeff! James di ay! Ay, inana, ma'am! Ay, unsalan, ma'am, oy! Haring Aquilus, Jokol, musugot ko sa gusto mong mahitabo. Apan dili na to lang ngayon, kay kung madugay na to pag-abdi ang sikretong kaban. Magmitong tanini, ug dili na ta makabalik din sa gawas. mao ba? Oh, sige. O sa may imong gustong may bawan sa imong kaugalingon. Dili sa akong kaugalingon. Sikreto kini sa laing binuhat. Kung mao ka na, isuwat ang iyang panganin ng dahon ug ang imong mga pautana mahitungod kaniya. Pabutong da agagabhion. Oh, sige. Hain ang dahon. Salamat nga nisugot mo. Nga mukuyo ko siyang pagpanoroy. Kami ang angay magpasalamat nimo. Tungod kay nalibre mi sa pagsakay sa imong sakyanan. Ay, kakuyapon, yung kong nagtanaw ni mo ganiha. Ay, sa dihang giablihan ko ang pultahan. Ikaw tingali itong nakita ni Wasay, no? Katoo akong banda nga multo ka. Oh. Ako? Multo? Nagtuo manggod sila nga ikaw si James. Bitaw, magiging ikaw nga akong daddy. Si Daddy James. Kupiyagod niya mo akong daddy. Dili ka kaluha ka sa akong Daddy James. Wa ko igsuon, Francel. Sabi ni mo, kung permita magkuyog duha, kung makitaan ko sa akong mga classmates, may nga nakitingali sila nga, ako kang daddy. Kanindot ka, no? Ugma, maskol ko, kuyog ta. Francil, Sige. O gusto ka. Tungod kay
Dili lagyo ang among itsura sa bana ni mo, Laura. Francine, ayun na pagsigig sulti. Nag-drive si Tito Jeff ni mo. Okay ra, Laura. Huwag magkasamok sa pag-drive ang bata. Igor siya nagkisulti na ko. Sige, pangutana pa, Francine. Okay ra, Tito? Yay! Nanata sa mall! Kadaghan sa kaduhaan din Mami. Torang playhouse, oh. O saman, gusto kang musuod na niya? Oh! Kita kay sa sud. Kay Bildo naman ang nakaali. Sige, Tito. Masuta diha. Laura, mananghid ko nga kuyugan ko ang bata dito sa suod sa playhouse, ha? Oh, Sige na, Mami. Sugod na dahin, Mami Laura. Butan mas Tito Jeff. Tito, dali na. Dali na. Dali na din, Tito. Dali na. Laura, kuyugan ako ang bata, ha? Ay, Sige. Magduwa ta sa suod. Gusto ka na? Ay, tuan na ang duha, day, ay. Mura magdugay na silang nagkaila, day. Gikuyod, yun ni Dong Francil si Dong Jeff, day. Nang, dali, musunod ta nila. Bago ko palang gikaila si Jeff. Tingalig dautan siyang tao. Ug unsaon pa niya nga akong anak. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!